Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Kati Kisses on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules. Oy, pista manghigala sa Birhen sa Lourdes. Oy, bayong fiesta no sa tanan nga mga nagdebosyon sa ato ang mahal nga Birhen sa Lourdes. O pista ron amon diri Tambo manghigala, Tambo Ayungon, no? Nagka-fiesta pud sila diri ang Quasay Parish sa Lourdes, no? Quasay Father sa Lourdes nga gidumala sa mga Recollect Fathers na mga paring Recoletos. Nahala, no? Happy Fiesta di ay sa simbahan sa Tambo kay ang sa pista sa ilahang alun sa ilahang barangay kuan kanang pizza 12. Ayan, no? Pero sa ilahang simbahan pizza 11. Ayan, no? Ang tinuod yun nga fiesta sa Santos kana yung pizza 11. Kanang sa pizza 12 kuan na siya pista sa ilahang sa ilahang barangay, no? Wala na nay patron. Wala na nay patron ng ilahang fiesta kay ang fiesta sa Tambo kuan man pizza 11 mo nay pista sa patron. Kanang sa kuan kanang sa Lourdes makaingon ta nga wala na dili na pista sa patron kay ang pista gyud sa patron pizza 11 man. Kanang pizza 12 murag pista na lamang na nga walay patron. Sorry kayo ha, mga taga-Tambo ha. Anyway, wala rin may problema na. Kaya nakapista man mo sa pizza 11. Sa ato pa kung magpista na po mo sa pizza 12, madoble na. No? Mudang sa pizza 11, ragyod ang piyesta sa simbahan sa Tambo. Lahi po ng pista sa simbahan, sa barangay sa Tambo. Wala na kabalo, kinsa dagay patron ana. No? Kay pizza 11 man ang sa patron. Ayan, no? Kung naamang gani, wala na kabalo. No, klaro, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, nahidaot kitang kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Binuari na ta mahigala sa Saint of the Day. Saint of the Day nato mahigala. Pope elevates Angeles City Church as Pampanga's first minor basilica. Oh, nahimo na di ay Basilica Minor manghigala ang Angeles City Church. No, gwapo gininoon manghigala, no? Mga pagkasimbahan kining Angeles City Basilica Minor. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope to Spanish priests, be holy and configure Christ to yourself. Ayan, no? Sa ato pa Pope to Spanish priest, no? Sa mga katsilang praile, no? Mga katsilang praile nga pagpakabalaan o sundan ninyo si Kristo diha sa inyong kaugalingon. Puy ininyo si Kristo diha sa inyong kaugalingon. Maog kadto manghigala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Arita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon manghigala bisan why nangutana. Pero pangutana na lang aron ta madali. Aboy na manghigala, no? February 11. February 11 mahigala nga atong santo karon mao si Saint Gregory II, no? Nahimo natawo siya na atong 731. Aboy na atong isibog-sibog mga higala ha nga ato ang pwesto kay murag suod-suod ra taga mga diriya sa sir. Ato sa din adjust mga higala ha. Adjust na to anay. Oops. Ato gi-adjust gamay. Oops. O yara. Bueno, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonod. So karong adlaw mga higala ang tuang gipistahan gawas nga gisaulog nato karon mga higala ang piyesta sa Lourdes, no? Lourdes karon pang adlaw ang ato ang lain nga santo mao si
San Gregorio II, no? Nahimo kini siya nga Santo Papa mahigala ni adtong 715. Niya rebuilt portions of the walls of Rome to patch the city against the attacks of the Lombards, and restored many churches and monasteries, and protect the Catholic doctrine of the veneration of holy images. Of course, maintain the authority of the Pope. So karong adlaw may igala, no, gihinumduman nato si San Gregorio II, Saint Gregory II. Ayan, no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Hala, no? Ari na ta mahigala sa ato ang mga pangutana sa usa ka awit. Abi no, kumusta na dahil, no, ng atong mga igsuon nga mga kamadrihan, no? Kumusta na si sister, ang akong igsuon, no? Ato ang igsuon nga si sister, kining Sister Chita, no? Sister Chita Flores, no? Kumusta naman ka, Sister Chit? Abi no, doon na tayo pangutana mahigala. Father, is it biblical to celebrate fiesta? Dili pa ato usa nga itaruho ning word nga fiesta. Sa in English kining fiesta gitawag kini og FAST, usa kini ka balipayon nga kasaulugan, no? Kay doon na kini siya usa ka kasaulugan nga adunay lalom nga kahulugan, no? Gani sa kinatsila gitawag kini og fiesta, the feast FEAST. Sa ito pakasadya mga higala, no? Yan ang gitawag nato og usa ka mabulukon nga kasaulugan, usa ka relihiyoso nga kalihukan in honor of kanang usa ka religious celebration in honor of many biblical kanang events, no? Sama pananglit sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, no? Sama pananglit sa panahon sa iyahang pagpakita, no, sa laganain-lain nga mga lugar, not only biblical but also significant, no? Significant events, not only biblical. Doon na po'y uban nga gisaulog ang kapistahan alang sa mga santos, no? Muna ginaingon og usa ka kanang gitawag nato spiritual commemoration. Doon ay mga pangutana. So unsa ganito sa ini-English, feast, salo-salo, no? And then fiesta, kung sa Bisaya, pangilin. Ano, no? So sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 2 kini nagkanayon, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang pangilin nga gitagal sa Ginoo aron sa ulugon ninyo ang imong imantala ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom, no? Sa ganito, sultihi ang Israelita nga mao kini ang mga pangilin, no? Sa ganito kinat sila sa pangilin, fiesta. Sa ganito in English sa pangilin, feast. No? Sa ato pa duna gid ay sa English sa kinat sila nga word, no? Kining Bible, kining fiesta sa kuan sa kining gitawag nato kinat sila nga Biblia, kining word nga fiesta kuan man ni kinat sila man ni, no? Unya matud pa sa in English nga Biblia naapoy pangilin, no? Kanang gitawag natong feast. Sa ato pa naa gid sa Biblia ang word nga fiesta, naa sa Biblia nga kinat sila. Ang word nga feast naa sa Biblia nga in English, o ang word nga pangilin naa sa Biblia nga Bisaya, no? Sa ato pa magdepende di ay kung unsa nga version ang imong gibasa, no? Kung moingon ka nga mangita gyud ka nga word nga fiesta, adto nimo na makita sa Biblia nga kinat sila. Klaro? And then Leviticus, no? 23:5-6. Is it biblical to celebrate feast in honor of the saints or Mama Mary? Muna gitawag og fiesta, no?
So dili na siya balanse kay kung miingon ta nga is it biblical to celebrate fiesta. Kaya ang fiesta dili man na o in English word. Dili man English word ang word nga fiesta, no? Ang word nga fiesta is kinatsila. Muna nga dili gyud mo mabasa sa in English nga kining Bible ang word nga fiesta. Feast mo na unya dili po ni mabasa ang word nga fiesta sa Binisaya nga Biblia. Adto nimo na mabasa sa Biblia nga kinatsila. Klaro, no? Daghan kay rin nga gamit og fiesta gano matud pa diri, no? Leviticus 23 chapter 5 verses 5 to 6. Ang ika-14 ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagsaylo. Ug ang ika-15 nga adlaw mao gihapon bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sa ato pa sa Biblia, perting daghana di ay kayong fiesta nga sa Binisaya pa pangilin. Klaro? Unya sa Tesalonica 5 kapitulo 19:21, ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. No, sa ato pa ampingi ang maayo. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31, busa kung mukaon o mainom kamo ug magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Ginoo, no? Sa ato pa kining sa fiesta mga higala, ang tanan atong gihimo pagpagkaon o mainom, no? O mainom kamo ug magbuhat bisag unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Ginoo. Sa ato pa kinidaan kaon-kaon mga higala, no? O kining inom-inom naa gid ni sa fiesta. O kini atong gihimo aron pagpasidungog sa Ginoo. So ato pa wala dai problema mahigala, no? Kung magfiesta ta unya magkaon-kaon ta, mag-inom-inom pud ginagmay. Kani aman sa kanang unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, kapitulo 10 bersikulo 31, busa kun mukaon o moinom kamo ug magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Ginoo. Unya kini fiesta mga higala, pagpasidungog man sa Ginoo diha uban sa mga pagampo sa mga santo. Actually dili lang kay mga santo may gipasidunggan, labaw sa tanan gipasidunggan ang Ginoo. Okay, klaro? So is it biblical to celebrate fiesta? Of course, biblical gina. Naagi daghanan na, no? Okay, noon niya sa kining sa ato ang mga kapistahan, labi na karong mga Kristohanon ta, ang ato ang gipistahan, ubay-ubay, no? Mahal nga Birhen, kining mga kalihukan sa pananglit sa fiesta sa Holy Rosary, no? Ang gipahinumduman nito ni ana nga Holy Rosary, October 28, no? Unya, daghan pa, pista sa Mahal nga Birhen, papasidungog sa Mahal nga Birhen Maria. Okay? Hala, no? So, ano ba ang lumay mga laing relihiyon nga makiglalis gyud sila? Ano makiglalis man mo nga wala man pud mo namo pug sa pag-apil sa among piyesta. Kana bitaw ang inyohang mga kalihukan wa ra man pud mo nang hilabot. Unya kining among piyesta inyo jud hilabtan. Yung mga laing relihiyon ba unan. Kusog kay mga hilabot sa mga pagtulunan sa Katolikong simbahan, ilang yung komentaryuhan, ilang himuong dautan, pero dili lang hinoon kita magdumot ana tungod kay niingon man ang Ginoo nga pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So sada ato ginapasayloon, no? Kay tingala man tayo ng mga laing relihiyon nga manuway magyud nato nga wala mo datan ng hilabot nila. Tinuod ba ron? Dili lang gud ta magsinawayay gud, galing kay doon na magud po sila yung mga hidden agenda nga ilang ipakasayop ang mga pagtulunan sa Katoliko aron ilang danihon paingon sa ilahang relihiyon. Ayaw, no? Nganong mamalhin na mo dito sa kanang laing relihiyon tungod kay nagbasa silang Biblia? Nagbasa baya pud ato? Ana, no? Tungod kay aduna kanang gitawag og makaayo siyang mga sakit, makaayo pud baya ta. Daghan baya kay mga Katoliko nga makaayo pud kana mga doktor. Dili baya ang mga laing relihiyon ray makaayo og sakit, no? Kana day mga doktor natong Katoliko giniyahan man na sa Espiritu Santo sa ato pa hinta lamang po Katoliko ani kay ang nakatambal nimo Katoliko man nga doktor ana, no?
Ato pa di ay kung matambalan ka sa kanang gitawag o kanang laing relihiyon fundamentalist nga doktor, balhin ka sa fundamentalist. Unya kung matambalan ka sa Katoliko nga doktor, balhin po ka sa di Katoliko. Kung matambalan ka sa mga laing relihiyon nga doktor, mubalhin po kasi ang relihiyon. Ayan. Kinamedya na hapon na lang tinuod. Nala, no? May mudto na ka na itong tanan, mahigala. Sorry kayo, ha? Medyo usakay bitaw ba? Mura o doon na ba mga gitawag na itong mga pulong nga mabuhian ba? Nga medyo po makapag-offend sa atong isikaw. No? No offense intended ni ato. No offense intended. Dali lagi intended pa. Dahil kung nasakitan mo naa magani angay masakitan, murag kami ba yung Katoliko, kay kami ba inyong isaway pirmi. No? Kung maingon ta nga masakitan, mapulaman taan na imong sunutihan, Padre. Kabulo ka kinsay unang masakitan kung inana naman lamang ang kriteria nga kung musulti tag dautan masakitan ta. Kami ba yung Katoliko may pirming gidaot sa mga laing relihiyon. Kining Katoliko, wala ba yung in town day daot-daot anak nila. No, pero sila may kuan sa tupa kung naa magani ma-offend kita dagoy ang Katoliko, dili dagoy sila kay minimal man kaayo kinang ato at tubag-tubag raman ni. Okay, no? Nalay parayon ta mga igala sa ato ang mga ginagmay nga Father, pwede ra ba nga magpabunyag sa balay? In an ordinary situation, dili gina pwede nga magpabunyag mo sa balay. Adto gina sa mga rectory o simbahan or chapel, no? Kay kung atong basahon sa Canon 857 Article 1, apart from a case of necessity, the proper place of baptism is the church, a chapel or oratory. No? Pero kung kinahanglanon gyud o pananlitan, no, sa inyong lugar, doon ay emergency nga medyo layo na ta kaayog kapilya. Unya doon ay bata nga nagungaw na ang kinabuhi sa iyahang kamatayon. Ato na lamang gibunyagan bisag ana sa balay, bisag ana sa ospital. Magdepende lagi, no, in case of necessity. But in ordinary situation, dili gina siya pwede. Adto gyud sa kapilya, simbahan or oratory. Okay? But in case of emergency baptism, pwede na siya. Bisag asara, pwede na. Okay? Unya, lain nga hilisgutan nato mga higala. Maghisgot kita kabahin sa Father, what is the outward sign of the sacrament of matrimony? Ito na lang paano niya, no? Dito sa lain nga mga topics, no? Unang-una, doon ay nangutana diri mga higala. Why do Catholics that believe that God is three persons called the Holy Trinity? Okay, no? So, unang-una, si San Mateo, o sa Biblia, sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, nagkanayon kini. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sa ato pa, kisa man nagsulti ni Ana, si Kristo. Sa ato pa, ang Father, ug ang Son, ug ang Holy Spirit, usara. No? Three persons in one God. No? Klaro? Kay kita gibunyagan man sa ngalan sa Dios nga mao ang Father, Son, of the Holy Spirit. Gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sa ito pa ka-level. Three persons ka-level. Pero, usara. Ano? So, kung natin basahon sa 1 John chapter 5, verse 7, for there are three that testify. Sa ito pa, dunay tulo nga nagsaksi. In many occasions, God described Himself thus. No? Kung natin basahon sa Genesis chapter 1, verse 26, unya miingon na usab ang Dios, buhato na to ang tao sama sa atong dagway. Siya mo ay magbuot sa mga isda, mga langgam, kapayahayupan o sa tanang ihalas nga mga manana. Sa ato pa, niingon buhato na to ang tao
sama sa atong dagway. Nga sa ato pa more than one, plural, atong dagway. Nga sa ato pa dagway sa Dios, pero ato, nga sa ato pa daghan. Ano, klaro? So, naingon nga, sa Salmo 22, versikulo 7, nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Ikaw akong anak, ug karong adlaw ako amahan mo na. Sa ato pa, giusag yung pagsangyaw ang amahan ug ang anak. Okay? Klaro? No? Wala naman tayo oras mahigala. No? Hurot-hurot naman yun. So, ako lang gihapon nga kanang paghangyo ninyo, no? Nga igalam po ba yung atong nasod karon kay hilabihan kaayo ang kainit ang politika. Nga mo na, kuyaw ana mahigala, ug puros na lang politika na gihuna-huna sa atong mga politiko. Kay sila baya may na nagdumala sa atong nasod. So basin ba unya bag malihat sila ba? Nga dili na hinuon nila matanaw kung unsay maayo alang sa katawhan ka Pilipinhon. No, na-issue kabahin sa West Philippine Sea. Doon na-issue kabahin sa mga impeachments nila BP Sara o baka ni Presidente Bongbong. Nya makuyawan mataan na mahigala kay simba ko ba og malihat unya sila unya malimtan ba nga dili di ay nila kalimtan ang mga pagdala og kaayuhan ngadto sa mga tao. Ayan, no? No? So hapit na ba yang Semana Santa? Hinay-hinay na putag hinulsol niini sa atong mga kasalanan aron kita matud pa mahilakip sa mga katawhan nga mabanhaw sa atong pagpakasala. Gikan sa nga mabanhaw kita gikan sa kamatayon nato sa pagkasala karong pagsaulog nato sa adlaw sa pagkabanhaw kanang gitawag sa in English og Easter Sunday. Nahala no, may muto na kanatong tanan na hinawad ko nga na kitang tanan sa kapiskes panglawas ni ining kamuntuhon. Maingon na lang kita, mayong mundo, Pilipinas.